Dilaw na pabayron na sa mga binuan nga obligasyon ang mga tao sa mga utilities. Kinuway panawagan ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla gumikan si Pictos gipatuman nga General Community Quarantine. Ani ang report. Giatubang sa mayor ang grupo sa mga vendors nga usas apektado sa isyu sa coronavirus. Gipasaligan sila sa mayor nga makabalik sa pagpamaligya basta mutuman sa protocol sa kalimpyo sama sa pagsulob og mask, hairnet ug ubang kasiguruhan sa kalimpyo. Samtang itutukan usab karon sa mayor ang ubang mga tawo nga makulban sa kaldero tungod sa nasinating problema. Ipatawag niya ang mga utilities ug mga financial sector aron muhatag og amnesty sa mga bayranan sa mga konsumidor hangtod malibkas kining community quarantine. Laing awhag sa mayor sa mga public transport operators nga mosabot sa ilang mga drivers nga apektado usab ang ilang kita tungod sa social distancing. Nga kung makahangyo ta nga ikandon sa kabuan ba or unsaon nato nga ma-mitigated nga dili lang una siguro buliktahon until after atong mahunong ning atong giatubang karon nga krisis. Samtang adunay moabot nga 10,000 ka mga testing kits sa dakbayan gikan sa China ug Korea. Masayo na unya ang pagsuta sa mga suspected COVID case. Sa pikas bahin, napo ka gipaubos sa COVID-19 test sa RITM, negatibo ang resulta. Since March 10 to 13, nag-send ta og specimen, 65 kabuok ang atong napada dito. Out of that 65, 10 kabuok ang na-result yesterday. Negative, pero wala siya na-appeal. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.